back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Malapayon ang duha si Emily ug Michael. Dito sa Sabets ug dugay ang ilang panag-uban. Gibalitaan ni Michael ang iyang apuhan bahin sa ilang panag-uban ni Emily. Ug unya nahisgutan usab ang bahin kang Eduardo Samonte nga amahan di ay ni Rafael kon Rafi. Unang miabot mao si Emily sa ila. Ug wa madugay may mihunong nga sakinan. Diyang iya kining gisusi mo iyang nakita si mama niya nga may misugat sa nagsakay nini. Auto ni Rafi. Ug kini sakay sa auto ni Rafi Samonte. Musod ko sa kong kwarto dali-dali. Magpakaroon inyong kong natawag. Muhigda ko. Ug dili ko mo abi-abi kang Rafi. Nga mao kinagustuhan ni mama para nako. Siran ko na yung pultahan. Dayon na Rafi. Kung wa pa mo abot si Emily, paabutan lang una dong ha. Sige tita. Wa man sa ko'y laing adtuon. Isuro lang po dihang nakita tika. Adi ay mao ba. Na, sa taas na ta magsulti. Dali dayon na. Ipadayon ko ni mama. Pwede magpakaroon inyong ko nga may gibati ko. Kung pugsod ko ni mama magpaatupang ni Rafi. Pangalan na. Niya naman di ay tingali siya dong. Abli man ang bintana. Emily, day! Emily! Day! Dong, lingkod lang una diha. Sige na. Po tita. Diha ka lang sa ha. Sige. Diha tingali sa kwarto si Emily. Day! Day, Emily! Sirado man ang kwarto. Natog tingali. Day! Kung natog ka diha, day, bangon lang una. Di ay bisita ni mo, Emily. Di si Dodong Rafi. Natog tingali tita. Ayaw lang po ka ba? Ay mo balik lang gud og katog o niya. Sayo pa man. Toktokon be. Mili, day bangon una, day. Di si Rafi. Gihatod gyud ko din his ato Bangon una, day. Day. May gibati ka. Be, able, sa, be. Naunsa di ay ka. Able, dali. Idiot lang. Murag lain mang lawas. Nak, Ano man ma? anak, niya si Rafi. Gihatod gid ko niya dinis atua. Nagkita mi. Dali, gawas ato ba nga sa kadali. Ikaw lalay atiman gud ma. Sakit akong Kadali lang kod kaayo. Sige na. mama sa tuwi. Lain lagi akong lawas. Ay nangalain akong lawas. Na, sige, sige. Pabalikon ko lang ugma, ha? Balipari na mauy. Pasapta lang ko. Ay, oo, lagi. Pahaway lang sa diha. Oh, unsa man nagtumar kag tambal para labad sa Mana. Sige na ma. Tuwa na si Rafi. Balipari. Halag, sige, sige. Pero kung wa ka na bation, ug mamisita siya, abi-abi hagid, ha? Matog na ko ma. Sige na. Biyain ako. Nahala. Pasabton ko lang si Rafi. Ay, salamat. Ay, lain man ang lawas sa akong anak dong. Labad ko no ang iyang Mupahuway lang gid sa siya. Sorry kaayo ha dong, Rafi. Okay ra tita eh. Kasabot ko. Nakinahanglan gid siya og pahuway. Nya, anto na lang ko tita. Sige. Ug salamat kaayo sa imong paghatod nako dinis bay. Way sa pa yan tita. Anto na lang ko. Okay, amping sa pagmaneho nimo ha. Sige tita. Thank you, sige. Welcome. Bye. Maayog yung tao si Rafi. Matinahuron. Makabanghuna-huna lang unta ang akong anak. Si Rafi na lang unta gyud ang iyang pilion ba? Ug dili kadtong Michael. Sa akong nakita ni Rafi, ikasinabot ko siya. Ug labaw sa tanan, makita ko ang maayong kaugmaon ni Emily. Uban kang Rafi. Makita ko.
ka matikod tong imong amat. Nagpusidaan na pa biya to, nga dili paggamit yung sakyanan. Ang daan man anang. Paksit ang gining pintal ano. Abisan na. Abi ko man gani ito, ug maunay pagkadadon niya. Dili man di ay Di sa kumugamit ang iyang auto eh. Dili ko gustong makadungog og sulti gikan niya. Pasensya ka na, God. Sabta na lang good nas daddy ni mo. Dili ko siya amahan ng. Dili. Nahibaw ko nga nahibaw mong tanan din eh. Bahay ni ana. Labi na gyud ikaw nang imihat. Di ba? Dugay na din ni mo gitago na ko na. Pero sige lang. Way kaso. Okay ra na ako ang tanan. Pero gusto lang gyud ko nga mahibaw og kinsa ang tinuod kong ginikanan. Pugson gyud siya sa pagpatug-an kung kinsa gyud sila. Ug nganong gipugos ko nila mismo ni Eduardo sa munti. Sige nang, pawayon ako ha. Ikapoy ko sa akong lakaw. Diyan man day ka. Wala man kami eskwela. Usa baya nas nasukan ni sir ni mo. O gipalabi ni mong barkada do rape. Da, kung gusto ka nga magkauli ang maayon niyang kabubutoan ni sir, pagtanong na God. Wag apoy kapuslanan nang. Way amor na ko si dad. May prangka gyud siya na. Sa pagsulti sa akong pag-aako. Masabot lang nga, wa siya mo bati nako. Bisan pa man sa daghan ng mga tuig nga dinhi ko uban niya. Tungkol sa tingali kay tuang iyang panahon sa iyang negosyo. O sa mga babae sa iyang kinabuhi. Sige na nga. Hay. Murag. Sakto sab si Dong Rapi. Nakaigo po day. Way panahon bitaw si sir sa pagpagiguban niya. Gisalig na lamang siya diri nako. Pero dili pa man uhay ang tanan. Magkauli ra gyapon ang mga maayo nilang kabubuton. Kumo amahan ug anak. Unya na lang ko magsukad ug mubangon na to si Emily. Wa tingali klase sa buntag. Dugay mang nibangon. Dugay man lagi kang nagmataday. Wa kay klase sa buntag. Hapon ba ko, ma? Mao ba di ay? Mao di ay nga kumpiyansa ka lang. Dugay ka ni bangon. Unya maligo kang daan. Una ta mamahaw. Mamahaw na lang ta, ma. Unya ra ko maligo. Maayo na di ay ang imong pamati. Wanay sakit ang imong Wa na, ma. Naigo tawas tambal. Naikog baya kong Rafi. Gihatod gid ko din his atua. Di anday mo nakita, ma. Human ko panuroy sa akong gibaligyang ukay-ukay. May hapit ko dito sa ilang Mrs. Soriano. O gikan ko sa ila, padong nako sa gawas, aron mag-atang og jeep. Naagian ko ni Dong Rafi. Mao ba? Hmm. Ako nalay sukat, ma, ha? Nahala. Lingkod na lang ka diha. Sige, salamat. Day. Ma. Wa gyud kay pagtan-aw ni Rafi. Ma. Gahinisad kunog panahon si Rafi Emily. Ay pagtuong nga kay may relasyon na mo si Michael nga magkadayon gid mo. Maikog man ko niya. Maayo kay siya nako. Okay ba ya siya, ma? Pero di lang sa ko gusto nga maglaom siya ba nga may gusto sad ko niya. Ay, wa gyud ay kay gusto. Bisan pa sa iyang gipakitang kaayo nako. Nimo sad, ha? Nak, para nako. Mas ikasabot ko si Rafi kay ni anang Michael. Mama, uy. Mamahaw sa tabi. Nay, hamot kay mong inunan ay. Kung mo ani siya, ha, nag-ingon man to nga mo bisita siya, ato ba nga, oy? Kaayo naman lang ni ana, nga bisitahan gyud ka. Si Michael, atangan ka lang sa eskwelahan. Og wa lang ko'y kalibutan og asa mo. Ma, mabugnaw na imong kape. Higupan Ayaw na. pagtulibagbag. Paminawa ko. Hibawaan ko gani nga magsigi kag kuyog ni Michael nga wa lang ko'y kalibutan. Na, bantay ka lang nako, Emily. Auto na lang apit. Wala gayud mo gawas pa sa kwarto, Sir Ida. Natulog pa
makahangtod ng orasa. Wala gani, mamahaw. Nang, Ah! Nagilis ka man. Mulakaw na sad ka. Kaon na eh. Parehas na mo si mong aman. Wala pa mama. Wala kaon. Dali, diles kami dan. nagkapera ko nang. Busog na ko. Giparisan ako sandwich. Nagsige man lang kaglakaw. Ay! Maunang layo ang pagbati ni daddy ni mo. Sige man lang kaglaag. Maayo unta og nagtarong kasi eskwela. Pero tuwa sa nang imong panahon sa imong barkada. Nang, ato rin ko sa eskwelahan. Ay, Miss Kuila, kanya ka. makikita kong Emily dito. Dito ko sa ila itong isang adlaw. Pero may gibati siya. Wa may magkasulti. Atuon ako sa eskwelahan. O hapito na ko sa Kim. Di na gayon ka mahimutang. Walay barkada, rape. Alay ba ya unta, maghinay-hinay kag binutan. Kada ko problema sa dad ni mo. Kung unsa nang iya problema ron nga giatubang nang iya ra nang sa ug tingali. Kaba na niya. Oy, ay pagsulti niya na dong. Malangan ako nang tingalig. Di na ako maabtan sa Emily. Dili ko interesado sa problema niya. Sige na nga. Dahil sa gyag olo ni bataa. Dili ka mo makikuy-kuy sa egdade. Mauna, kontrahan sab ni Sir Ida. Ay! Siyalan ka to! Ano mong ka to? Taas! Susihon ako! Hala na! Hala, siyalan mong ka to! Ay! Si Sir Ida nalupang! Sir! Sir Ida! Ay, tabang! Tabang! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!